Mindanao, are you ready? Alin na mong ari sa Cebu City. Let's go! Pilipinas! To our Panaro athletes, welcome to Cebu City. Enjoy your stay. Palarong pambansa, dayon ka mong ari sa Cebu City. Let's go! Among naabtan nga nagrasyon og tubig ang Mabolo tanker sa Mabolo Elementary School di nakaistar ang kapin 700 nga mga delegado sa Cordillera Administrative Region. Matud sa nagdala sa tanker, matag karon og unya sila kung murasyon og tubig aron pagsiguro nga di gid mahutdan sa tubig ang mga atleta, coaches, teacher, chaperones ug uban pa. Ang aga sa gripo kaganiha kusugra. Gani ang usa sa mga delegate sa CAR mapasalamaton sa dakong tabang sa Cebu City Government ngadto kanila. Okay naman po, pag wala po, nagdi-deliver naman po agad. Pag nauubusan, nagdi-deliver naman po agad. Ang sud sa among tubig sa among fire truck ma'am is 16,000 gallons, 16,000 liters man na ma'am. So whole diri sa eskwelahan di ma'am, masudlan gyud na siya ma'am. Sa samang bahin giklaro sa principal sa Tejero Elementary School nga dili makasarang ang supply sa tubig sa MCWD alang sa 950 ka mga tawo nga mogamit matag adlaw. Mapasalamaton si Ma'am Famela Oliva nga nagtinabangay ang mukabat 5 ngadto sa siyam ka mga fire trucks gikan sa nagkalain-laing barangay sa ilang pagsupply og tubig, busa puno na kanunay ang ilang mga tangke. So naa sa tay taga quick response team maoy mo check sa atong mga tangke. Una atay 10 ka water tank sa eskwelahan unya naa natay mga tawo diha nga mo check if katunga ng tubig or padung na muhurot sila na ang mo tawag for refill. Sa akong ship ma'am is alas 8 akong in. Karon pa ni primero pa ni. Sa karon nga 4-5 ang soda ni. 4-5 niya ang masukong sa tag 2,000 nga tangke masudlan niya is 2 ka pin. 2 ka tangke o 200 liters. Nasayran nga mukabat sa 113 ka mga classrooms ang giokupar sa mga delegates sa Calabar Zone ug doon na lang 65 ka CR ang maong tunghaan. Bisan pa man, naninguha ang Cebu City Government nga maserbisyuhan og sakto ang tanang misalmot sa palarong pambansa 2024 nga naa sa nagkalain-laing billeting quarters ning syudad. 1 out of 20 billeting schools maoray ningon ana. The others are very satisfied with our preparations, no? So as I've said, kana siya ma-address gina dayon siya. Di gina nato na maabtan o ma-addresson gina nato kay kibaw maguta sa problema. Kini ang balita, Jing Kirosit, Cebu City News.